Giambit siya o dugo o punod sa iyang kinikanan. Muna nga nung naluwas ang katawahan, naluwas kita ni Kristo sa dugo na iyang kambitan sa mahal na Birhen Maria. Kani ato o karo kompleto na lalaw. Miyagi siya sa prosiso, kasama doon sa tao. Imamto siya sa mahal na Berhen, no'y pitabunan. Kung sumala sa Hebrews 14, si Jesus sa makanato ng mga tao, miyambi sa unong ng dugo sa iyang kinikanan. Ang atong manuluwas Espiritu kay Diyos man si Kristo, Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. 35:4 sa Isaias, ang Diyos mo anghi o puluwas ka na to. Pero saan ang pagluwas sa Diyos? Hebrews 12:22, without the shedding of blood, there is no salvation. Kung wala daw dugo na mapatulo sa kaluwasan, wala'y kaluwasan ang tao. Karoon din sa ato manuluwas Diyos, kung sa siya Espiritu, nabay dugo ang Espiritu, Lucas 24:39, Spirit does not have flesh, bones, and blood. Ang Espiritu, walay unod, walay dugo, walay buko. Kanong saon man pagluwas sa Diyos? Kawag man si unod, buko, o dugo. Ni ambe siya, o unod, o dugo siya kinitangan. Mauna ka lang si Jesus, sa pagdansak niya sa cross, iyang ipatulo ang iyang dugo sa kaluwasan sa katawahan. Ang pagkana, this naman kita siya dugo. Luwapan siya dugo kay Diyos man siya, Espiritu man. Ang tuba, Hebrews 14, miambit siya o dugo o punod sa iyang kinikanan. Muna nga nung naluwas ang katawahan, naluwas kita ni Kristo sa dugo na iyang kambitan sa mahal na Birhen Maria. Monang inna ko pastor nga way kalabutan at mahal na Birhen, so bakong taga nga naman klaro sa Biblia nga ang kaluwasan na takot sa tao kumikan nga ang Diyos na patulog sa indugo o kasagikan sa indugo kawaman sa indugo kay Espiritu man siya miambil siya sa mahal na Birhen na Maria. Monang naluwas kita may kalabutan ang mahal na Birhen na Maria sa kaluwasan. Monang kitang magkatuliko magpasalamat sa mahal na Birhen na naman kung wala pa siya magpaambit o dugo hangtod karon way kaluwasan ang katawhan. Pero nagposible kay ang mahal na Birhen ni contribute sa iyang papil diha sa pagpangluwas sa atong Ginoo. Palakpakan ang Ginoo.